Hello, sumaayong buntag sa tanan. Hope makitang tanan nakabaton gayud sa kalipay, sa kalinaw, no? Because the mercy of God, ang grasya sa Ginoo maigsuon gauros-uros gina. Though dili nimo maingon nga ay blessed da ko karon, no? Tungod kay wala man ko kwarta ngano maingon mo kag bless ko, no? Dili maigsuon. It's because the hangin pala nga imong giginhawa karon, that's a blessings nga gihatag sa Ginoo sa imo. Kana mo'y gugma sa Ginoo nga dili ug dili gyud nato matugkad, no? Walay sama sa gugma sa Ginoo, no? Ang Ginoo dili mausab, ang Ginoo igo sa iyang kaugalingon, ang Ginoo, no, walay kinutuban, dili nimo masukod ang gugma sa Ginoo. Daw makaingon kag maulo naman gid kulod maampo sa imo oy, like gaduwa ka nga, og tingod kay bitaw nga Dios nganong naing-ani man ko, or any questions nga nag-abot sa imong mind, but maura gid na akong maingon mga igsoon, as long as nga aduna kay ginhawa karon, nabuhi ka, nakakaon ka, nalipay man ka o wala, that's the grace of God nga dili gid nato masukian na igsoon. Though the only way ra gid karon nga atong mabalikan ang Ginoo bitaw is to serve Him, no? And to worship Him. And happy Sunday sa tanan. I know nga ang tanan nahiluna na gyud dira, no? And hope nga ang matag usa ka nato nabati gyud ang walay sama sa gugma sa Ginoo. Ingon pa sa kanta mga igsoon, no? Nga maangkon manimo ang tanang bahandi ning kalibutan, apan ang mailhan si Lord labaw sa tanang butang, no? Makabot manimo tanang pangandoy ug dungog, apan tuaw ning kasing-kasing ko, ikaw ug ikaw ra gyud. Dapat ing anak ta mga igsoon, whatsoever gyud nga success imong nakuha, kasakit, problema, kakapoy, stress, but hope nga ang gituaw sa imong kasing-kasing si Lord ra gyud gihapon. Do ako mga igsoon, ni undergo gid ko very nga deep nga depression, and naabot gid ko sa point nga gusto na gid ko mulukso, no? Gusto ko nga magpaligis na lang sa truck nga nag-agi dira sa among highway, sa amo ang dalan dira sa highway. But still akong giunahuna, Lord, this is a very tuldok ra gid nga problema sa ako kinabuhi nga nag-abot. And I believe nga ang nang strength imong ginahatag karon sa ako is mas mulabaw pa gid ni. It's because walay sama sa imong gugma, walay sama sa gugma sa Ginoo maigsoon. So sa mga tao dira nga naga-believe nga murag wala nay hope sa ilang kinabuhi, let your light naman ninon, your life gyud i-surrender diha sa Ginoo, no? Sa unsang pamaagi maigsoon, unsa nga ma-surrender nimo ang imong kaugalingon diha sa Ginoo. Pray to the Lord, open the eyes of your heart nga, Lord, it's me, Lord, I want your presence. Gusto na gid nako adunay kabag-uhan sa akong kaugalingon. And I know nga naminaw gyud ang Ginoo sa imo mga igsoon. Karon, if gisurrender na nimo imong kaugalingon diha sa Ginoo, let your life suit pod nga i-handle sa Ginoo, no? So unsa man nga pamaagi, kung unsay plano sa Ginoo sa imo nga makamaayo sa imo ang imong sundon, no? Dili kay kuan Lord ing ani man gyud, wala gihapoy pagbago mga igsoon. Like, daghan mga tao ni surrender sa ilang kaugalingon sa Ginoo, pero wala nila gilet si Lord nga mo'y mulihok sa ilang kinabuhi. Nahimo gyapong useless ang tanan, no? Daghang na backslide, daghan gyapon nagpakamatay, daghan gyapon walay pagsalig, daghan nagakapungot, walay peace adlaw-adlaw. It's because walay Lord sa ilang kinabuhi. Anak wala na ako gina-underestimate ang tanan, no? Kay daw ako grabe pud ko makasala gid kaayo. But mao gid akong giingon, as long as you have that Lord, ay kung pasaylo sa Ginoo, anytime nga nakasala ka, naningkamot ka nga dili magpakasala pag-usab, mao ka nay tinuod gyud mga igsoon, mao ka nay tinuod. So kana, that's a life gyud nga dapat nato sundon, no? Kauban ang presensya sa Ginoo, and dapat mahibaw-an nato nga walay sukod, walay sama sa gugma sa Ginoo, no? Hataas pa sa kalangitan, lalong pa sa kadagatan, lapad pa sa kalibutan. That's the love of God. Maayon din.